16 napod ang quarantine imbes Abril nahimong May 15 daghan ang nagluyak daghang nabalakang kay sudan sige lang tinapa ang tinapa usa kay gisakon butngag udong usa kay turtakon lisod na itulon kay kabuhiun ato nang antuson tinapa napod ang sudanon piyong na lang aron di naludon bug ilag gamayng limonsito butngid suka pawala sa langto asili bug ipagyog sili apili nalagbog naong arse tinapa ang sudanon kana mitiknot pamahaw noodles with tinapa pani udto udong with tinapa pani hapon sayutik tinapa among utot lain na og buga maayo kay nila indilata corn beef beef loaf ay ilugan pa tungod ning sa daghang nag-agwanta hawa na impakta okay ha mga senior citizen na jog og tinapa kay kabuyon udong na lang Tangtangag suba. tinapa napod ang sudanon piyong na lang aron di naludon pog ihilag gamayng limonsito butngid suka pawala sa langto asili pog ipagyog sili apili nalagbog naong arse tinapa ang sudanon kana mitiknot tinapa napod ang sudanon piyong na lang aron di naludon pog ilag gamayng limonsito butngid suka pawala sa langto asili pog ipagyog sili apili nalagbog naong arse tinapa ang sudanon kana mitiknot